Ingon pa sa Genesis 1:1, in the beginning God created the heaven and the earth. Kasi hinugdan, gibuhat sa Ginoo ang mga langit ug ang yuta. Amo ni ang pag-cause sa Ginoo sa tanan. Siya nag-create sa tanan. Siya nagsugod sa tanan. Ang ikaduha nga argument is teleological argument or argument by design. Makita ng mga igsoon nga ang tanan nga mga butang sa universe naa siya design, naa siya order, naa siya mga plano. Imposible nga niabot lang na siya pinaagi sa iyang siya lamang siyang kaugalingon nga wala nag-design sa iya. Example, kini nga to ang electric fan. Makita nato nga nagid siya design. Makita nimo nga naitapiraw, mga tuyok, naapoy plastic diha, naay baterya sulod. Dili siya makabuhat sa iyang kaugalingon ug ingon ani nga porma kung wala gyud nag-design sa iya, nga ingon ani siya. Di ba? Nagi nag-design sa tanan mga igsoon nga intellectual ug smart nga being.